nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa birtudes nga gihiyas mo kaniya nga mananakot, o Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa hanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, ug tungod sa mga birtudes ni San Roque, nga among langitnon nga tambal, ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia, ang Santo Papa, ang Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga erehes nga dili binunyagan, managbalik ug muila kanimo, ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mobati sa katamis, nining langitnon nga tambal, ug moabot kanamo tungod kaniya, ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug kami sa among mga sala, ingon nga nagabasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon
ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong iapil ni ining santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Pamisa pasalamat sa kasumaran sa ika-27 ka tuig nga adlaw nga tawhan ni Cybele T. Enriquez. Mass intention for the protection of all frontliners all around the world, especially to our relatives in United Kingdom, and for the healing of the sick. Pamisa sa kalag nila Francisco Sr., Martina, Ernesto, Maximo Sr., Maximo Jr., Bienvenido, Prince Crispiniano, Aurelio, Nestoria, Joshua, Lloyd, Antedio, Candelario Sr., Candelario Jr., Alfrance, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa alang sa kalag ni Florinda ug Rolinda, alang sa kalag ni Stanislao Sr., Stanislao Jr., Jason. Pamisa sa death anniversary ni Mamiliano, gikan ni Fidela Simpron. Pamisa sa kalag ni Felix, Teodora, Pedro, ug tanang kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Feliciano, Pedro, Teodora, Victoria, Licinio. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanila. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ato usab nga iapil sa atong intensyon ang tanan nga mga pangulo, mga nagdumala sa pangagamhanan sa gobyerno nga unta giyahan sila diha sa ilang mga paghukom, giyahan sa Espiritu Santo aron ang ilang mga desisyon maghatag og kaayuhan sa tibuok katilingban. Ato usab nga apil sa atong intensyon ang kapahulayang dayon sa kalag ni Herminio. O garon mahimo kita ngayan og takos sa pagsaulog ni Santos nga misa, atong pangayoon ngadto sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita.
O Dios nga nag-abli sa ganghaan sa gingharian sa langit alang sa mga natawo pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, patubua dinhi sa imong mga alagad ang grasya nga imong gihatag aron human kami kahinlui sa tanang mga sala diha sa bunyag makadawat kami sa mga gisaad sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban miingon ngadto sa katawhan, sa kadagkuan og sa mga eskriba, pagkagahi ninyong ulo, pagkatigas sa inyong kasing-kasing, nganong dili man kamo mamati sa mensahe sa Dios. Sama gayud kamo sa inyong mga katigulangan, gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios, nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugoon. Ug inyo siyang gibudhian o gipatay. Kamo ang nakadawat sa kasuguan sa Dios, nga gihatag pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo tumana kini. Samtang ang mga sakop sa labawng hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagapangagot sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa, ang langit na abli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya og misinggit pagkusog, "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya isulti kini, namatay siya. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalampanan, o sa kakuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan, tungod sa imo nga imo akong dadon ug tultulan. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinud-anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo, magsadya ako ug maglipay bahin sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu.
Padanaga ang imong naong ngari sa imong sulugoon, luwas sa ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya, gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaos ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, Ang pundok sa katawhan miingon ngadto kang Hesus. Unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong buhaton ang among mga katigulangan nangaon ug mana dito sa kamingawan sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang paan nga gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, miingon kaniya. Hatagi kami kanunay niining maong paan. Si Jesus miingon kanila, ako maong paan nga naghatag og kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutomon. Ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon naghisgot kanato sa kalanon nga mao si Kristo. Siya nagpaila kanato nga siya ang paan nga gikan sa langit. Ang paan nga maghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, ining kalibutana adunay duha ka matang sa kagutom. Adunay kagutom nga physical nga matagbawan lamang sa mga pagkaon kalibutanon, mga pagkaon nga naa sa lamesa. Kining maong kagutom physical ang atong lawas ang gigutom, no? O mabusog lamang kung atong pakanon sa mga lawas nun usab nga pagkaon. Adunay lain nga kagutom kanang spiritual hunger, no? Kanang kagutom nga espirituhanon, no? Nga bisag unsaon nato og kaon sa pagkaon nga gidalit sa talad kan-anan dili mabusog, no? Bisag unsaon nato og feed sa atong success, no? Sa atong malampuson sa kinabuhi, or bisan unsaon nato pag-fed sa tanan nga mga dungog dili gyud matagbaw. Kana nga feeling nga bisag anaan na nimo ang tanan apan murag adunay kulang, no? Kining maong kagutom mahatagan lamang og katagbawan diha kang Kristo, diha sa lig-on nga relasyon og paghimo og lig-on nga relasyon ngadto sa Dios. Ilabi na diha sa pagampo
o diha usab sa mga maayong buhat. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kining maong kagutom mo ay gihisgutan sa Ebanghelyo karon. Nga unta, dili ta malimot na ang espirituhanon nga kagutom hatagan lamang og katagbawan diha ni Kristo. Walay kalibutanon nga butang, walay kalibutanon nga lakang nga makatagbaw niini, kundi lamang diha sa atong pagduol, diha sa atong pagdangop, diha sa atong makanunayon nga pagampo ngadto sa Dios. Mga pagampo sa katawhan. Si Kristo mao ang atong hinabang ug ang atong kusog, siya mao ang paan sa kinabuhi nga nagtagbaw sa atong kagutom busa sa tanan natong mga panginahanglan. Mutuaw kita diha sa atong pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga magtutudlo sa simbahan, kanunay mosangyaw sa presensya ni Kristo diha sa balaang sakramento sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga namuno sa atong nasod, maayong moapod-apod sa mga butang niining kalibutan, labi na ngadto sa mga kabos. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton o himatyon, malig-on pinaagi sa mga sakramento sa simbahan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomon, Obispo, mabayaw na sa kalungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Amahan, itugot nga kaming nagasimba sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak sa Jesucristo among Ginoo, matugob unta sa kalipay nga tunhay ug makadangat kami sa bangkete nga walay katapusan dito sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon pagampo kamo aron nangako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga dayon ngadto sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kaninyo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo ang gihalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa pagkahuman,
Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kay ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mampaagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kinaron paghandom kanako. Ato karong isangyaw misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoy mo simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Namo na kasalangan magdaig. Pagdayon ng imong ngalan. Mabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, patagnamo karong adlaw, pagpasilua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasawok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Kay imong manay ang harian, gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao si Kristo.
Sa among kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaari ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat mo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuanguron ang imong katawhan, o gihatag kanamo ang imong gibag o pinaagis sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat sa himaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami.
San Pedro kalungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo mana kaninyo, Mana usab kami. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kaso, sa imong mga kasyo.